hubot sa atong una-una. Ano yung eksyon? Ang atong lakaw ng kinabuya sama sa mga karnero, dilista ng panong nga sa daplin sa suba. Medyo mabugnaw ang dapit. Ano na yung mga panahon nga kita magalakaw sa walog sa kangit-ngit sa lugnanan na mawang atong mga kalisog o mga kagubot og kining mong walog sa kangit-ngit dili taganahan yun mula kao ni Ana. Kisa may ganahan ni Ana, igsoon. Karoon ako explain unsa sa karang gitawag walog. Ang walog igsoon, dili kinilapad na patag. Hikting kini na patag. Na sa matagkilid wala ugtoo, bukid taas ka bukid. Walog. So ang tunga nining mga bukid, wala o too, mo na ginatawag walog. Nga nung ngit-ngit man, tungod kay kumusidlak ang adlaw mga kaigsunan, dugay may go ang nasa tunga na patag. Nga naman, bukid taas. Possibly, nga ang adlaw mo pakita nining valley nga dutay nagitawag sa bisaya o gwalog, posibli makita na o oh, mahayagan alas 10 paingon sa alas 2. Muna yung ginatawag, walog sa kangit-nit-hitim, mga kaigsona, Nga nagingon siya ay Hari Davin. Kung dili may go sa adlaw, mangit ngit na sama sa lugnanan. Ano sinulat ni Elizabeth Elliot sa libro niya Quest for Love? Akong kikotlo diya sa atong leksyon. Ang nating na karniro diya sa walog sa kangit-ngit sama sa lubnganan, magahunaw na ang angiyang magbalantay na gadala kaniya sa sayop na dalan apang kini nga pangunauna bakat ni ang nating nga karniro kinahanglan na siya mulakbay bisan pa sa mangitngit ng walog nga numan aron siya makakatun nga bisan sa kangitngit sa walog dili siya mahadlok nga numan tungod kayang magbalantay na kanunay kaniya ginabantayan ang mga nating karniro. Pag igsoon ng pagtulunan. Gitugutan kita ng makaagi sa atong kinabuhi sa mga wadog sa kanit sa mga kalisdanan. Aron, kita matudloan nga dili mahadlo. Kaya nga atong magbalantay, kauban ka nato. rin, siyon, sa gingon sa versikulo 5, ikaw, ang babalates karne ro na gandang mukpaka on na ko bisampas taliwala sa mga kaaway og imo akong gidawat ingon nga pisina dunggan bisita og ang akong kupa puno og nagaawas Muhunong regutas makadiit niya taliwala sa kaaway wa mahutnig pagkaon Balo kag-asa ni Gikuha ni David. Sa panahon nga siya nagtago-tago sulod sa dusi ka mga tuig, nagigukod siya igsoon ni Saulo na gusto siyang Nagtago-tago igsoon sa disyerto sa mga kuweba ug asa. Apan matingala ka, wala magutmi si Harry David. Nihit ang tubig igsoon apan wala o hawa si David. No ay panahon nga niya masundalo magkawat-kawat o gaad to sa Bethlehem pagkabulang og tubig. Mao nga naging siya David, bisan pa nga ako naa sa kamot taliwala sa mga kaaway. Wala ako magutmi kay mo kung gyan ang pasalig kini. Nga kita magutman kalibutan na bisang unsa na ito kakabos. Basta lamang dili kita mubiya sa pag-alagad na to sa atong ginoon. O ang panalangin na puno ang atong sukdanan nagaawas gaawas pag iyon. Tingali, Iksun, may nguntangan nung lisod malikita sa si pagkaon nung gumapa, Ang imong panglawas, mao ka nagaawas ang nag-aawas na panalangin. Wa kay balatian. Malinaw na yung ni mga ang mo ang pagpuyo. Ang pag-alagad ni mo nagapadayon. Apan mga kaigsunan, ang makasubo mo, ang kamatuuran mo, na samtang kita nagabaktas ni mong dalan, adunay kaaway ng atong diatubang. May mga tao nga mo ka na to. Mudaot ka na to. Maayon na itong trabaho, dauton. Gani galisud galisod kita, ang sabagay, maayon na buhaton buhato ng tawhana. Apan si David, gituluan kita. Kung naay mo daot ka na ito, sama kanya ginagukod nga wasi, gibuhat ka dautan, ginagukod ni Hari Saulo. Wala siya makiglabot yung mga tawhana na nagdaot ka niya. Nga naman, ang kanunay ng ganoon na, ang kaayo nga yung nadawat gikan sa Diyos. Si David dagan din, dagan dito, tago din, tago dito. Ah, panuha siya masakit sa mga tao na nagukod ka niya. Ang iyang kalipay mo, ngawa siya madakpi. Ang iyang kalipay mo, ngawa siya mamatay. Kaya ang Diyos nakiguban ka niya. Sa So, panahon mong gundi David mga kaingsunan, kung imbitahon ikaw sa salusalo, ikaw nga gibitar pinasa ikaw nga bisita sa among panimalay pagabot sa mong bisita ang tagbalay dihugan ka og pahubot mogyud na ang sibulo sa pagwelcome kanimo ug unya trapuhan ang imong mga tiil sa tuwalya dayon dadu ni kaw ngadto sa kananan na iyang giandam So, kining kalibutan na doha ka klase ang atong kaway. Kaway nga dili makita o kaway nga si ng makita. Si Saul Rigson, nagapasantok nga ang atong kaway nga dili na makita, maong sa yawa. Espiritu sa kangit-git nga ang yawa, mga mo Mauning atong kaaway, Naniya sa atong palibot. Apan ang kanindot igsoon tungod kay wala kita biyae sa Ginoo aruntokbun sa mong yawa. Ang magbalantay sa karniro kanunay nagatan-aw kanato. Nga gyud makawat ang mga panalay nga iyang gihatag kanato. Sa Salmo 23:6 nagayon. Ako sigurado gyud nga ang imong kayo ug gugma makig-oban kanato sa tanang kanako sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. O ako magkinabuhi sa imong balay. Balay sa Ginoo sa walay katapusan. Morning so nang saad nato. Na, na samtang kita baktas nining kalibutan na. Naay mga problema nga atong gitubag atong isalig nga ang kayo sa Diyos ugyang gumamakig kauban yun ka nato sa tibok natong kinabuhi. Ugunya kita magapuyo sa balay sa Diyos sa walay katapusan. Kung adunay daw tang may tabok kana to mga kaigsoonan usahay mo abot sa atong na gibiaan gibiyaan mag Diyos. Asa kang Diyos, Apan si David lahi ang iyang paglantaw. Kung na sa si eskalisdanan lahi ang iyang paglantaw. Kung sa man, ang iyang paglantaw mo, I am sure that your goodness and love will follow me all the days of my life. Nagani sa si eskalisdanan, ingon niya, sigurado ako ngangin mong kayo o gugma, makikaubang kanako ko sa tibok na kong kinabuhin karampulong makiguban, follow. Doha ini ang kahulugan sa Hebrano. Buta pasabot, ikaw gigukod. Ugo niya ikaw gidakop. Gigukod tuon kay ikaw nagpalayo sa ginoo. Gidakop ikaw, kaya makabalik ikaw sa turil sa Diyos na iyang gitagana alang kanato. Mauni ang paggunit ni Hari David sa saan. Usahay sa mga na to ng mga panahon na kita masakitan. Magduha-duha dahil kita sa gugma ni Grisos. Apang kanunay kininatong hinungduman nga si Grisos baya sa dito na sa pinakapaitong kalisdanan sa kalbaryo sa krus Ang iyang maligoon na pagtuong nga to siya umahan nagapadayon. Si David wala mutubag siya mga kaaway. Wala. Apa niya lamang siyang gisultian ang iya mga kaaway. Nangugma sa Diyos na gagukod ka Kay gusto ikaw dakpon aron pabalikon ikaw siyang turil. Karong at tunata sa sumada mga kaigsunan. Sa sinulat ay Linway Tagaymon, ang gubat batok sa sala mo kini ang pinakamalisun nga pagsulay sa atong reliyusong kinabuhi. Apandili yun kita mahunong sa pagsalig na sa atong Diyos. Bisag unsa kalisod sa atong mga kasanatan sa atong kinabuhi. Kini kong kabahin sa pag kanato ka nato sa eskwalahan ni Grisos. L.N.G. White, Messages to Young People, pages 63 and 64. Sunud nga, nga atong makoa. Ang pagtu naton Dili kinin pasabut nga wa na labot sa mga kasekitan. Ang pag sunud naton nagyunisos. Dili koti pasabut nga atong dalan, hapsaina, magkajsonan. Kaya ang atong bakta sin kinabuhi. Sama lagi sa literal nga dalan. Di lantanan tulid. Na kurbada, na pasaka, na palugsong, mga kaigsunan. Na dalan na di makainkwintro. Hikting. Na dalan nga di lisminto. Na dalan nga kabatuan. Na ay dalan nga lapo. Na dalan nga liko-liko. Na dalan na dool sa bungaw. Ah, mga kaigsunan, ang literal na dalan mo sa mga itong figurative na dalan, mga kaigsunan. Papa na nga itong magbalantay na sayon sa dalan atong paglaktan. Shia, ato sa sa ng atong pagalaktan. Siya magagiya ka ito sa dalan sa pagkamataro. Kung makaagi ta sa lisod nga dalan tungod kay ang Dios naga hapsay sa atong kinabuhi. Naga finishing sa atong kinabuhi. Ang pasalig sa Dios mo, gadaan doon kita niya ngaddo, sa tubig nga dili, sulog. Sa tubig nga linaw kayo, still water. Nano man ang gigamit ni David, still water man. Linaw man, nga tubig. Kaya ang karnero dili ni Mo Poy pa paimnon sa sulog na suba, maanod ang karnero. Dito rin siya dadon sa linaw na tubig. Kay walay sulog. Mga kaigsuna ng Diyos na pamagi ka na. Na kung kita pa imnon sa iyo mga panalangin proteksyon ng kinabuhiya, dili kita maanod sa sala nining kalibutan. O ang pinakatuyo sa kinsa ng magbalantay skarnero karnero, mo paghatag sa lunhaw na salbot. Ug pagpainom diha sa linaw na tubig. O sa tanan, ginatanaw sa magbarantes karnino. Ang proteksyon gikan sa manunukob, kinig saon, mauni ang atong magbalantay, the great shepherd ng walalain, mao si Ginesos. Isalig nato ang tanan sa atong magbalantay sa karnero, nga mau si Ginesos. Magampo kita. Salamat o Diyos. Salamat kang Ginesos na siya mo among magbalantay sa karnel. na ang proteksyon sa among kinabuhi. Iya kami ang ipakaon sa lunaw ng mga sagbo. O kami sa pagpainom sa tubig sa mga sulog na pa apang mo kami ngadto sa mga linaw nga tubig aron kami maanod sa kalibutan o magbarantay sa karniro nga si Hesus ubana mo kami sa matag adlaw sa among pagkinabuhi o kung mabot ang panahon na badala na kami nimo ngadto sa imong balaan nga turil sa balaing alampuanan salamat o Dios kining tanaw pagkadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kiringin inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Sirano nga inyong igsono sab sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Sirano ug ayaw kalimot sa pag click sa notification bell. Hangtod sa sunod ngayon, magkita na usap kita.